$15. Ito may marat. Aray! Step! Natay, natunog ko nga guys. Nga, data dito. Bing na ito mga kaon mo daan. Udyo mo nga on. Pas mong bitok yun na. Sige lang. Sa'yo naman na. Layat mo. Gigan babaw. Uy, makakuha ng kuha. Hindi, ganun. Dua. Ito nga, oh. Gaya ganyan na sa minto, pahong. Na, oo nga, na sa minto. Puto lang ko, ano na. Dugot tak, Ral? Guys, mau na mong gibaklas ron. Iya. Maka mau na mong trabaho. Tigsaka sa kwa. Ya, boleh. Mut. Ato ta balay. Muli ta nang mahaw ta na. Ato sa balay ba mahaw ta ba? Ini tong siya to John Paul. Paul George.